Sa Cebu pod mga bay arestado ang usa ka lalaki sa Cebu City tungod gidudahan siyang human trafficker diha sa barangay Kamputhaw. Naluwas sa gihimong entrapment operation sa NBI Central Visayas ang upat ka babay apil na ang usa ka buntis. Para sa dugang mga detalye mo balita sa ato gikan sa Cebu City si One News correspondent Dale Israel. Dale, naamang kuno kay balita bahin aning aksyon sa barangay Kamputhaw. Mayong hapon, Chiki, adunay gipaygayon nga operasyon ang NBI Central Visayas sa usa ka dalan dinhi sa Cebu City kung asa kasagarang makit-an ang babaeng nagbaligya og lawas o nagprostitusyon. Kituo ang nahimo na kining bag-ong tapukanan sa prostitute human gibungkag ang hongkera sa Cebu City nga kiadto iladong pugad sa mga prostitute dinhi sa Cebu City. Arestado ang usa ka lalaki nga giakusahan og human trafficking human madakpan sa entrapment operation gipaygayon sa NBI 7 sa Juana Osmeña Street dinhi sa barangay Kamputhaw, Cebu City niadtong Lunes. Gila ang suspect nga si alias Jolie Hainar Fundador o Joel nga giakusahang nagbugaw og upat ka babaye apil na ang usa ka tulo ka buwan nga buntis. Nadakpan ang suspect human mudawat og marked money gikan sa mga operatiba didto sa intersection sa MP Yap o Juana Osmeña Streets. Napakaron ingnon kunong mga customer ang mga ahente sa NBI sa dalan sa Juana Osmeña aron madakpan ang suspect. Sumala sa NBI 7 nagsugod ang operasyon human makadawat og impormasyon gikan sa social workers ug mga miyembro sa Interagency Council Against Trafficking o IACAT. Ang mga na-rescue nga mga babae nga nagedad og 23 hangtod 30 anyos gitugyan na sa pag-atiman sa Department of Social Welfare and Development Region 7. Sumala sa mga investigador, napugos kuno sulod ang mga biktima sa prostitusyon tungod sa grabing kakabos o panginahanglan para sa ilang pamilya. Gisulti usab sa mga biktima nga nakasinati sila og pangabuso o pagpanakit gikan sa ilang mga kliyente. Yang kuno usab sa suspect ang iyang gibuhat o giingong nisud siya sa pagkabugaw human masira or sira ang iyahang gamayng negosyo panahon sa pandemya. Karon nga nagatubang na si Fundador og kaso nga paglapas sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 o giditini karon sa headquarters sa NBI 7. Kung mapapantud-an ang asadaan posible sa mahukman og tibuok kinabuhi nga pagkapriso og multa nga moabot og 5 ka milyon ka pesos. Balik kanimo, Chiki. Dale, bye. Salamat kay nimo ha. Daghan kayong salamat. Mauto si Dale Israel gikan sa One News Cebu.